Live report. Yes, nagpagawas og pahimangno ang Department of Public Works and Highways sa Central Visayas kung DPWH7 batok sa mga dili otorisadong solicitation o business dealings nga gituo ang gihimo sa mga individual nga nagamit sa ngalan sa officer in charge kung OIC Director sa ahensya. Sa public advisory nga gipagawas, miingon si OIC Director Simon Arias nga ang iyang ngalan gigamit sa mga report nga solicitation, transaksyon nga may kalabutan sa proyekto guban pang negosyong kalihukan. Giklaro ni Arias nga bago pa siya misalmo sa iyang posisyon ug wala siya direktang kalimbigitan sa maong kalihukan. Dugang pa niya, wala siya gihatag nga otoridad sa bisan kinsa nga individual, grupo intermediary aron mangayo, makiginabi o makikransaksyon alang kaniya o sa ngalan sa DPWH7. Gipasiog daw usab ni Arias nga tanang programa o proyekto sa DPWH7 gipatuman subay sa balaod, lagda og regulasyon ug ang procurement ug implementasyon sa proyekto gihimo lamang pinaagi sa hustong mga opisina nga ubos sa transparency, audit ug accountability mechanism. Giawag sa DPWH7 ang mga kontraktor, supplier, negosyante ug ang publiko nga likayan ang pagkigtransaksyon sa mga personahe nga bakaka nga nag-angkon nga representante sa DPWH. Kaingon nga kalihukan makapahamtang og administratibo, sibil o kriminal nga responsibilidad sa tanang nalambigit. Gipagawas ang pahimangno aron tubagon ang mga naglibot nga aligasyon, mapanalipdan ang integridad sa opisina ug sa mga opisyal niini ug malikayan ang panlimbong ug uban pang iligal nga kalihukan. Mga katropa, alang sa papahimsog sa panlawas, inumog sa Thona Plus Gold alang sa naghahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Almimata XFM News. XFM report.